man ta niini nga kalibutan. Anong gipanganak man ta? Kung anong nabuhi man ang tao niini nga kalibutan. Mga igsoon, dagang panahon nga nabisita sa dagang butang. No nahilayo ta sa presensya sa atong Dios. Siguro nabisita sa atong pagpanarbaho. No? Siguro nabisita no sa atong pagpangiskwela. Siguro nabisita og diri sa kalibutan mga igsoon. Dagang panahon na okupahan ang atong kinabuhi no sa salapi, no edukasyon, kalipayan ug bisan ang kanapusan. Apan mga igsoon, moingon ko ninyo nga kining mga butanga, edukasyon, no salapi, kalipayan, bisan ang kanapusan, dili gyud makatagbaw natong mga tao. Mga igsoon, ang atong Dios duna say tuyo natong mga tao mga igsoon. Munang tanang mga butang diri sa kalibutan, dili gyud hingpit niya makatagbaw nga ni kanato. Kaya ang atong Dios duna say plano no alang nga ni kanato mga igsoon. Gani kini nga plano, mga igsoon, mga higala, sa Biblia, ginganlan ni siya og pamatigayon sa Dios.